Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi ni Propeta Elias nga gisulti ni Propeta Sirach. Og mao ni ang gibasihan, usas mga gibasihan sa mga Hudiyo, sa mga Israelita nga timailhan sa pag-abot na sa Mesiyas, kay gisaad man gud nga mubalik si Elias. Wa man to siya mamatay, gidara man to siya sa alimpos nga kalayo og karwahe nga giguroy og mga kabayo nga nagsigasad ang lawas. Mao to nga ang saad mubalik to si Elias, unya iyang andamon ang mga tao aron moabot na ang Ginoo. Pero si Jesus iyang gipatin-aw sa atong ebanghelyo nga nibalik na si Elias in the person of John the Baptist. In short, dili di ay literal ang saad sa Ginoo pinaagis mga propeta nga ang persona, ang pagkatao ni Elias mao gyud mobalik, kung dili ang kinaiya, ang pagtuo ni Elias mobalik. Pagkamatay na sad ni Juan nga magbubunyag, kay wa man siya dawata isip Elias, hinuon na naila pod to siya. Ilas ang gisalikway ang gipaabot nila nga mao ang Mesiyas, nga mao si Jesus, kay nagtuo man sagod sila nga inigabot Dios Mesiyas sama ni Elias, gahom nga mo buntog sa ilang mga kaaway. Katubang gihimo ni Elias nga gipahunong ang uwan, wa nay uwan, gipauwan og kayo aron mga matay to mga buangon. Mo ilang hunahuna. Oy, ang gisangyaw ni Jesus dili man di ay kadto, ang gipatay di ay ni Jesus sa kalibutan kana man di ay sala. Ang yawa man di mo iyang gipatay, muna ang iyang gigamit pagpatay si yawa, ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay. Nya kinsa tong mosunod ani gikan ni Juan nga magbubunyag, ni Jesus hangtod na Dios mga santo sama ni Santa Lucia, ang kalibutan di gyud malipay. Gilingay mong tupad na musunod kanila ni Elias, nila ni San Juan ug ni Jesus. Ingna ba na musunod ka? Si Santa Lucia murag gilugit man ning iyang mata. Ibog man niya ang lalaki, kay gwapa man kay siya niya. Gusto man siya nga kanang di gyud siya maibgan. Lugiton bitaw ni iyang mata. Istorya ako ra na kanang tradisyon ba na iyang gilugit iyang mata para mawa iyang kagwapa, kay usas madanihan sa mga laki niya ang iyang yung mata. Gilingi ako no imong tupad na beautiful eyes ko na be, beautiful eyes na kano. Oy, kita gani sus pinangga kay mata gikan sa kilay nganing tabon-tabon, nga rispilok, puno as pilok, hasta pang pilok sumpay-sumpayan para lang yun munindot ang mata, tabon-tabunan paana na ang sa titawagan ng kuana. Dili ka nang murabag mo green-green ang imong mo blue-blue imong mata. Di ka nang murag butang dito sa lao ba? Ha? Ako na, contact lens. Oh, contact lens. Sus, mga naong ba ya? Ipablan ang buhok, ipa-blue eyes. Yang naong, piyang nga, gigilong. Ganang, kuan kay ba, gusto kitang ma-attractive. Pero, ang tinuod nga nagtuos Ginoo, ang iyang gusto nga, mawa gyud ang iyang beauty. Unya ang beauty sa Ginoo mao gyud makita. Mao nay sakto. Mausad na ang ilang relasyon sa bahandi. Si San Juan gibiyaan niya ang pagpangwarta. Wa gyud siya mangwarta.
ang mga apostoles, ang mga santos, wa sad mangwarta. Ila ganing salikway ang kwarta. Mao nang kinisang magsunod og Ginoo, kusog sa ni mamalit og slot. Dito, pero kanang dili mo sunod sa Ginoo, kusog na mo kwenta. Sige nagkwenta, sige lang tagpalit ato ni agi simana palit ko nya karon palit na sad patay ta ana oy. Unsa na atong kanon? Kusog na anak mo na sila yung mga yawan noon. Gilingi ana sad imong tupad. Napila na kaslat imong napalit. Ana nya gusto pa kang magsigig palit. Uy, ugma ang atong sweet notes ha. Kinsa na ninyo'y nakapalit og ticket taas ang kamot. Na ang uban galingi-lingi pa unsa nang sweet notes, pastilano ayun. Nya kamong namalit na pamaligya. Unsa man ni atong sweet notes fundraising concert kaning atong sweet notes couple, sikat ni silang mga singers o niya mga buutan pod ni sila nga couple, si Charlotte o si BJ niya. Ordinaryo ra silang mga tao pero ilang gi-maximize ang ilang talents. So tagpila man ang atong ticket. Ato na sa ning isulti ang ang gold tickets 3,000. Ang atong silver 2,000. Ang bronze 1,000. General admission 300. Mayuhan yung memorize. Asa may inyo anay? 300. Altos gold. Ang gold anas atubangan ana makahikap pa mo sa sweet notes. Pwede pa mo makapapicture. Ang silver luyo na siya nga layer niya. Ang koan ang bronze adto na gyud ikatulo nga layer ang general admission sa ikaupat. Gibuhat ni nato dili aron lang maglingaw-lingaw, dili lang aron mangwarta. Gibuhat ni nato para gyud kaayuhan sa simbahan og labaw sa tanan nga matudluan ta unsaon magtinabangay og ipadayag nato ang atong gugma sa parokya og sa usag-usa. Ang talents pod aning atong mga singers na sa ni backup nga banda ning sweet notes nga atong giimbitar, pulos gina sila ng ngandoy nga munimdot mo improve ang ilang talents. Ato lasang iampo nga di ta sila malimot nga hinatag ra pud nas Ginoo ang ilang talents. Nya kinisang atong kwarta kay wa man tay talent sa pagkanta sa Manila, ato sang itampo aron ang ilang talent ila sang mapagawas, ila sang mapakita. Madasig pud sila ba? Unya pinaagi aning atong pagtampuhay sa atong mga talents, mahimaya nato ang Ginoo, matabangan pagid nato ang atong simbahan. Labi na sa atong mga projects dinhi. Kana kung naay sobra, pero tan-aw na mo karon purting dako ang gasto. Ambot na pabaka ni sobra. Nya ningon nila pader, mura magnamiligrong wa tay sobra. Inako, ay ayaw na lang nagkwentaha na abay sobra gwa. Ang importante ang ginansya ginato ani kining atong kahago, kining atong pagplano, pagtinabangay, ang mga tao nga nitampo nato, mao gid ni ang nindot kayong atong tan-aon. Kay kana manggong pagtabang sa atong isig katao, paghago hapit way tulog, siging plano para mahitabo ang usa ka maayong gimbuhaton, gikinahanglan kay nato. Gikinahanglan kaayo kaysa maniguro lang kita sa ato ba? Niguro ta. So muna ako mong reportan sa mga taong manggihatagon ang atong slots, ang grace, muna niyang update. Ang atong halin abot nag 99,864 ka slots, naapay 600,136 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 293 na sad ang atong nadawat. 100 pesos per slot. 293 na sad ang atong nadawat. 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 293 na sad ang atong nadawat.
Nya ang atong PPSC para aning ato dinhing mga proyektos parokya, ang atong halin niabot nag 77,617 ka slots, na apay 22,383 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 182 na ang atong nadawat. Nya ang atong DPR 22,734 ang ato ng natigom ka slots. Ato ning gitarget nga makahimo na ni og mga balay, mga 38 ka balay nga mo budget og 50 to 60,000 per house. Bana-bana pa lang na ha, masugda na og himo karon pang sunod semana after sa ato aning after ugma sa atong concert sa Sweet Notes. Unya ato sang ipahibalo dinhi nga ang atong Misa de Gallo lain na sa ninatong activity nga magkahiusa ta og grabe gini kaayo kay murag kultura na ninato. Ang atong Misa de Gallo atong sa ulogo na karong Pitsa 16. Nya ang atong misa duha ni siya ka misa alas 3 sa kadlawon og alas 5 sa kadlawon dinhi sa atong kaning simbahan. Dito sa mga kapilya 14 ka kapilya na ay magmisag 3:30, na say magmisa og 5 o'clock in the morning. Ato nang gipaningkamutan aron ma-exercise gid ang atong pagtuo ug kasuod ngadto sa Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria. Unya nagkinahanglan ta dinhi to assist sa atong pagsimba nga murag mo arang-arang gyud. Nagkinahanglan tag mga lead walls, mga tulo tingali ka lead walls kanang dagko ba nga murag tibing dagko kayo ana dias gawas. Nya moabang lang ta kay umantay ato mo na nga nag-inquire pa kurog pilay abang ato lang nang gibana-bana tag 50,000 lang usay atong initial nga budget gikan sa December 16 hangtod December 24. Ambot og paigo ba kana, pero kada lang usay atong gibana-bana. Naamoy extra diha nga mo sponsor mo usa ka lead wall inyong abangan 50,000 lang. Niya og makuwangan kita na lang puno og masubra sad ipalit nila nag-slot. Di ba? Yeah, thanks be to God, doon na nag-text na ko nga pader, muangkon ko usa ka abangan nga lead wall. Atong pakpakan, usa. Nako, para ba ni siguro og 50, bagay sig mo sobra ni, pero okay lang. Ato lang punan. Unya, ang ato dinhing mga paningkamot, dili ni Osbonako, dili ni pagpagarbo o pagpangwarta, mao ni ang pagtuo nga gipuy-an sa mga apostoles nga ang katilingban kinahanglan gyud palambuon ug makita gid nato ang Ginoo diha sa katilingban. Unsa titubag nato sa Salmo? Unsa to? Ang nang sa imong naong og maluwas kami. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo og maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo? Mao ang simbahan, ang katilingban, ang naghiusang katilingban, ang nagtinabangay nga katilingban. Ug mao sa nay kaluwasan. Mag-iyahay na gani ta, mao na nay kadautan, kapildihan. Gilingi ana sad imong tupad ing na makighiusa kanako. Kanang wa mulingi mga yawan o na ano man mo mulingi nga ni among kita simbahan ing na bay na makighiusa kanako. Mo bitaw na nga dinhi moingon ta ang inyong mga bata dadagi dinhi sulod simbahan, ayaw dihas gawas. Kaya na may uban mingon, pader ra ba, dahil ra ba nagbuyag sa mga bata o maglihok-lihok, anhilang tas gawas, di gya po na mao.
Nga naman, igabot nimo simbahan, dadagyod ang inyong anak nga sa sulod. Bisag unsa pa na kasiaw, bisag unsa pa na kalihukan. Nga, igabot diri sulod, moingon ka, mubehave ta dito ha, kay kinahang magtanaw na ta ni Lord. Ana. Nga, di yun mo behave, kay bata man na, dadasas gawas, manggawas lang usa ta, kay madisturbo sila diri. Ana, sunod na sang buwan, sunod na sang simana, dado na sa nimo diri. Imo gyapong ingnon mo behave ta aron makaampo ta ni Lord. Nya di gyapon mo behave, dado na sad ngadto. Sa sige nimong balik-balik, layo ra nang tulo ka tuig oy. Buotan na kay na. Lagi. Nya mao nay imong sakripisyo para simbahan. Ang resulta ng bataa, magsigi na nagsimba. Kano man accepted man siya. Pero igabot diri, imong iso diri, nya igabot iniglihok, imo ding tapinan ang bakbak. Sober. Nya imo ding hadlokon, pader, suko na mas pader. Tulion ka ng pader. Ang bata, magtanom na nagkahadlok. Magtanom o kahadlok, din ana mo anhi dinhi. Unya kung mo anhi sa kagsimbahan, adto ra sa nimos gawas ibutang, di lang tas gawas. Ang naaday sunahon as bata, basta mo adto kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Ay kadako ana, adto ra nas gawas, magsigarilyo, magbarog-barog ko kinupo dito. Kay naanad naman sad siya nga inigabot na kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Labi na gyud mo una mo lakaw, inig-igaw plus pare, mga lawat na ta, lakaw dayon, kay muuli na, kay mga adto ng Jollibee. Ang bata, maanad na. Muunag lakaw, dili maghuwat sa final blessing. Di ba? Ayaw, ato yung hiusahon padung sa simbahan. Ug mauna, ang atong tanang kalihukan din apil na ning atong pag-renovate aning atong simbahanan, kaning atong beautification dihas gawas. In short, kaning paggamit na to aning Trust Cebu. Kung sa to'y Trust Cebu, T, transparency, R, religiosity, U, unity, S, service, T, technology, C, clean, E, economizing, B, beautiful, U, useful. Kini mga prinsipyo ha, para gini mahiusa ta dias Ginoo ug ato ning antusan, ato pagining pakamatyan.